ang kuan. Pisor na yun. Katong kilid, pisor. Magsugod ta. May buntag mga son. Magsugot ta aning tungod sa pulong sa Dios. Ampo sa brad. Nahanglan mo nga kita, namay nabuo sa panahon nga kita nga maluya ta, no? Sa panahon sa adlaw, maayo mo guning adlaw. Ampo sa brad, alang pagsugod. Nalanglan nga kita, labi na sa adlaw nga ating simba bitaw. Importante binis na badong simba na to. Di ba? Wabay i-record sa Biblia nga mo simba ta og Domingo, no? Sunday. Adto kita mo simba sa Sabat. Importante mo gagay na siya. Atong kuan ni Ngudson, gamay lang kini ang atong hunahuna o kasing-kasing. Ampo sa daan brad. Kasing-kasing na to. Alas pagsugod brad, ampo ba? Ampo sa daan. Sige, sa dili pa ta magsugod, bagampo ta. Ginoong Dios nga balabing balaan nga gamhanan, salamat kay nga dapit sa kaudtuod nga kami nagahimo og nagapamuhat sa imong mga pulong. Salamat Ginoo kay nagisgo sa balaan kasulatan o duha o tulo nagatigom nagauban ka sa paluwala. Salamat Ginoo, dito sa dayon kami nakita nakaanhi kami dinhi nga kulian ug Ginoo ang tamasabtan ang kalamat. Sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Ato man magsuon nga daghan kayo ang atong mga pundok dinhi. Kini nga atong gidala nga pagtulunan nahitungod ni dili ni siya ingog Trinitarian. Tulo ka persona. Nang nagdala mo sa mga tulo ka persona mo na mga Trinity, mo na mga Catholic Church. Okay. Atong basahon dere anita sa Galacia. Galacia 1 sa 2 nag-ingon dere. Ako ang tanan kaigsuunan nga uban kanako nangamusta sa mga simbahan sa Galacia. Sa ato pa, ang mga katawhan di ay o mga sakop sa simbahan, mangmusta na nato. Sa ato pa, muduaw, mga musta sa mga panimalay. Membro ka man o dili man ka membro, angay nato nga moatubang ta, angay nato nga moistorya ta. Kaya kinahanglan mo gina nga, daghan ra ba kayo nagdalag pagwali sa mensahe sa Dios. Unya, ang ilang pagdala, sugo lang sa mga tao, dili sugo sa Dios. Kay mao ginagingon sa Biblia nga daghan kay mo supak labi sa mga balaod. Ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo naghatag kaninyo og grasya ug kalinaw. Sa to kani bitong kinabuhi usa na nga kalinaw, grasya. Natay mga grasya nga moabot o kalinaw. Sampol na iba na bang mga nagsimba karon walay kalinaw, di ba? Bahalag pobre ta, namday kalinaw. Kalinaw importante, bahalag pobre ta, at least ka kalinaw ug mayo atong pamuyo. Muna gipasabot dire susuot ni San Pablo. Natay grasya ug kalinaw. Sao man na nagsimba tayo gubot kayo. Di ba? Gubot kay na siya. Wala nga gingon si Kristo nagtudyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala aron pagluwas kanato gikan sa pagkaduotan ni ining panahona sumala sa kabubuton sa atong amahan. Sa ato sumala sa kabubuton sa atong amahan. Sa ato pa ang amahan ra gyud na sa langit nagbuot kung unsay kabubuton gihatag ni Ginoong Hesus. So mao na mga igsoon. Pila na ka 10 minutes kati wala pa kamera no. Mao na nga ang kabubuton nato kinahanglan nasa amahan. Unsa may amahan? Pwede pagatawag og amahan. Usara atong amahan nasa langit. Sampol, bingon tag amahan. O kanang mga pare magpatawag og amahan. Pero usari amahan. Ang Dios lamang ang amahan mo atong pagatawgon. Mao na mga igsoon na kinahanglan nga kita magbaton ta sa kaalam o kahibalo. Ingon diri sa Galacia 1:6 nag-ingon apan kadtong giila sa mga pangulo walay bag-ong gipasugyot kanako. Gisulti ko kaniadto kay ang Dios walay pinalabi. Ang Dios walay pili kung magmatinud-anon ta. Ang Dios walay pili kung mutuman ta sa iyang mga sugo. Mao na importante ang sugo, importante binato na. Mao na nga kita tay kinahanglan na musimba kita sa adlaw Sabado. Dili kita musimba Domingo.
Kanay mao man ni balaod na to ang hatag sa Dios. Yan lang katong katawhan, katong akong katawhan sa sa Ezekiel. Ato basahon nato sa Ezekiel. Na gingon diri sa Ezekiel na kung kita nga kita anak man ta sa anak man ta sa tao, mutuman kita. Ezekiel 12:13 nag-ingon. Human niining tanan, usa lamang kabutang nga angay kong isulti. Tahura ug kahudluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kinis sa tanang tawo. Tao man, apil kita sa pagtuman, apil kita sa pagsimba, wala man giwala gani ang balaod yun sa Dios. Una nga kita padayon ta sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay ang Ginoong Dios maghatag natog panalangin, di ba? Wa ta kay balo ug unsay dagan sa panahon, wa ta kay balo unsay blessing nga gihatag sa Ginoo, wa ta kay balo ang kani atong balay unsay inyong balay mausab. Wala mga igsoon kay dumakan kay pangayo kamo miingon si Ginoong Hesus diya sa Juan 14:14, pangayo kamo pinaagi sa akong ngalan. Ug pasidunggan ko kini ngadto sa akong Ama sa langit, mangayo. Basta kinakasing-kasing sa pagpangayo. Kay ang Ginoo mo nagmando sa tao. No na og dira taman o ang Dios nagapanalangin kanatong tanan ipos sa brad na dapat kilid. Oh. Mao na unsa